Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 27, giuluhan og mga alawiton alang sa talagsaong katawhan sa Dios. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 15:3. Sila na nag-awit sa awit ni Moises, nga ulipon sa Dios ug sa awit sa Kordero. Kapaglaom, sa dihang ang Kristohanong pundok misugod sa pagdawat sa tino nga porma, kini kasagaran magasugod sa paghimo sa ilang kaugalingong alawiton. Si James White mikuha niining buluhaton alang sa Sabbatarian Adventism sa pagpatik sa alawiton alang sa talagsaong katawhan sa Dios nga nagbantay sa kasuguan sa Dios og sa tinuuhan ni Hesus ni adtong 1849. Ang mga alawiton o mga libro sa alawiton dili gayud neutral. Sila nagapadayag sa mensahe nga mao'y pinakaimportante ni adtong nagsulat sa awit ug nagtigom sa mga alawiton. Og sama sa daghang mga tawo sa mga adlaw sa imperyo sa Roma, nag-awit sa ilang Kristohanong doktrina sa Orthodox. Busa mausab nga daghan sa ika-19 nga siglo ang nag-awit sa ilang mensahe. Nahibalo si James White sa gahom sa awit. Iya usab nahibalan ang iyang doktrinal nga kagamitan niini. Tungod niini nga panghuna-huna, dili katingadan sa pagkaplag nga ang unang mga alawiton sa mga natigom ni James giuluhan og balaang igpapahulay. Ang iyang mensahe nagasulti mismo sa kahulugan niini. Ani ang mga halimbawa: ang putli dili mapakis nga pulong sa Dios, tuburan nga walay katapusan. Ang mga sulundan lagda ug mga balaod niini gisulat alang sa mga putli. Sa paraiso sa diin ang tawo gidala, ang pulong luwas nga magagiya. O kung sa balaod mulikay siya, magpadailos ang iyang mga lakang kaniya. Ang balaang igpapahulay dinhi gihimo nga sa Dios gibalaan. O kung sa Dios kita mutuman, kinahanglan mao kini ang atong sundon. Sa panahong si Moises buhi pa, gipamatud-an kining balaura. Ug tanang nagbantay ni ining pulonga, mahibaluon ta nga gibalaan sila. Unahan sa mga suba sa panahon, atong nadungog ang propeta nga nag-ingon, pamati ayaw kahadlok sa pagpasipala o kaulawan, kamo nga nagbantay sa adlaw nga balaan. Kay nagsulti ang Dios nga makagagahom alang ni adtong tinuod nga nagpahulay sa taas nga dapit siya magsakay o magakaon uban sa naglipay. Dinhi ang mga mapailubon usab og sa mga sugo nga putli nagsunod. Nan, padayon kita, maglakaw ni ini nga dalan, hangtod kita maabot sa matahom nga kanaan. Unya kita maglakaw sa dalan nga bulawan, ug diha ni ana ang pahulay walay katapusan. Kapag laom, tungod kay ang libro ni James aduna lamang mga pulong ug walay mga awit, atong sabton kung unsang pag-awit niini. Apan bisan kung kini walay tuno, ang balak ni James sa walay duha-duha nagbilin og mensahe. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Amahan sa langit, salamat sa Kristohanong awit nga naghatag og kadasig sa mga anak sa Dios aron sila magmatinumanon sa ilang mga pag-alagad kanimo. Salamat sa kaalam nga imong gihatag sa imong katawhan aron nga pinaagi nini ang imong ngalan mahimaya. Sa ngalan ni Hesus. Amen.